Oh, come on, guys. Namay gamay ako. Saha. Yang saha. Ang bayuti. Ang bayuti. Ha? Sige daw. Anak. Ang gahi dan subok. Mugungot lagi siya. Kabal. Lumpat. Kutsilyo na lang. Ah, sige na. Okay, may ulit na. Ulit na hinuin. Ulit na hansi. Ano lang? May dahon. Sini. Ya no, bitaw ako tanang kwaon niya. Kini ko sili. Ako man kay mo bayad ako man mo palit. Ay, ito saging. Kanya nga kuan kay di ka sa Gapon. Ayaw na. Oh, Dili mo alakan si makara ka dili mo na tinud nga kwarta. Ayaw balik mo. Wala sa kay mo. Ayaw na. magawas-gawas. Ay pa. Balik pa makasi. Ay butaran. Terus barapi o sige dahil ako gusto sa bago mo para dili ko malintan. Ay, ako. Ay! Isasukin mo sa ilang mercy. Saging! Ano nga man kuan na? Tinog. Wala ka na yung Ano nga man i-deliver? Oh, wow ako. Parang ako. Oh, kainit.
Kainit. Mura siya, dili siya sa daba. No, mura siya ka ng saba. Saba. Where's my... Pagdalag platito doon, palihog. Isa. Bago na ako din. Handa. Inis. Kay... Kuan. Kanang... Dapat kay gliso ang Wala lagi na niyo butahin kuan. Uli na ito. Ano? Suka. Suka. Anong kuan? Pipino. Tahong. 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 Wala nakita. Di makita. Video ba siya? Video ba dali siya? Kuna mapalayo. Sa Cordoba, te, kailangan niya po quarantine pass. Busog rin ako sige ka ka. Hindi naman, di mabusog din ka. Ano kung hilaw? Dahil, suros ka lagi. Wala lagi nga pong kuan. Unggoy. Unggoy.